Welcome sa ato ang matawag siya 3 episode series niya siya sa Mathfield. So paminaw lang mo sa tulo ka episode. First episode niya siya ang ako lang ihatag karon kay or akong ihatag na tutorial kay tulura siya ka particular aspect sa factoring na matawag po siya pinaka basic kay dili mo ka answer sa mga particular na mga examples or matawag na kung di siya masabtan na mga basic concepts. So we have here 3 basic concepts na ayo sa mo pag-solve og factoring kung wala mo kasabot niini. Number 1 kay ang pag-determine kung factorable ba siya or pwede ba siya ma-factor. Number 2 ang pag-factor o let's say pag-complete sa square or completing the square na method. O number 3, ang katulad na itong hisgutan, kaya ang pag-factor, if ever, more than ang or not equal sa 1 ang iyahang leading coefficient. So, kung unsa man na, makita ninyo sa kayo na video in 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Mathfield. Sa kayo na video, atong i-explain kung unsay factorable o dili factorable. Actually, mo rely ra gid ta sa atong gitawag na conditions. Ang conditions na duha ka buok. Ang condition na maka-factor ka og dili. Kinahanglan ma-meet ni siya kay dinhi magsugod kung ato pa gid siya i-factor. So, mag-start kita ani. It is comprises in duha ka buok ni siya. First kay ang pag-multiply o ang pag-addition or pag-add. In the first condition, kung nakabantay mo, letter C ang nabutang diha, nagdepende ra na siya sa atong gitawag na general quadratic equation. Mao ni siya ax squared plus bx plus c. Since ang ato ang gitawag ng mga given anha kay puros na quadratic or na square sa taas na number 2 na gamay, mao na siya pasabutan na. So gamit ang general form of quadratic equation which a and b ABC ang atong mga linear mga numbers na sila o ang target niini sa condition 1 let ang middle na numerical coefficient is B o ang C kana kabantay mo ang tanaw ninyo ani sa pag-answer kay ang letter B ra og letter C. Ang target niini for example sa letter A kung nakabantay mo na x anha ang kanang x man ang variable nato. Then, given ni dapat kung nakabantay mo sa general quadratic equation, ang iyahang literal coefficient, letter x na siya, or na variable na x. Therefore, there's a condition as well na kinahanglan parehas sila o variable. Therefore, x ang letter A, kay di siya pwede mahimog ma-factor kay lahi-lahi man sila o variable diha, x ug y man na. Now, let's focus on C. Anong C? Sa given na general equation, kaning ax squared plus bx plus c, ang target nato, mangita duha ka number that is called factors, kay gikan man na siya sa multiplication. Then, makita nang sa letter C ta mag-focus, which is, atong letter B na example is 4. Ang 4, ato na siyang i-branch out. Ang 4 mo ni atong letter C, ato yung pangitaan siya og factors. Kung may tag factors man duha ka numero na maka-result og given na product. In this case, 2 times 2 is 4. Negative 2 times negative 2 is still positive 4 ang answer. These are factors. Factors na siya sa positive 4, which is our letter C or the third term, and which also known as constant. In this case, ang pag-multiply una, then dapat kung atong i-add, letter B ang result, which is the numerical coefficient of the middle term. Ang middle term, kinahanglan mo na siya ang matawag na sum, pero gikan sa duha gyapon ka numbers na ang result kay sa middle term. Ang duha ka numbers, matawag siya fixed na mga numbers, which will result sa iyang product ng letter C. Kung atong i-add, dapat ang middle term ang magamit natong answer, which is number 4. The middle numerical coefficient number siya
Again, first condition and second condition. So therefore, na-meet niya ang atong conditions. Ang letter B na anhi kay factorable. Anha ara siya. So, na mga checklist na kinahanglan nato ma-follow. Now, kung ato lang isabtunog maayo, dili kita ka factor kung di ta magsugod sa third term. Tanaw na to ang third term, which is the constant. In letter C na example, number 3 ang iyang third term. So, atong first buhaton para matanaw na to mga condition kung sakto or dili. Ato siyang i-focus sa number 3 na constant. Then, mangita tag mga factors na mo result sa ato ang third term. So, atong focus kay ang positive 3. We have here 1 times 3 and negative 1 times negative 3. All in all, kung ato ni siyang i-multiply, ang result niya sa duha ka pair kay positive 3 ra gyapon. That's the first condition. And now, let's have the second condition. Kung ato siyang i-add, dapat middle term ang result niya or middle numerical coefficient. In this case, positive 4 ang answer, which is not our middle term or middle numerical coefficient. Karon, kung atong tanawon, ato ikumpara, sa letter B na example, ang iyahang number 4 diha mo na to ang third term. Kung atong i-add, positive 4 gihapon ang atong middle term. Karon, sa ato ang letter C, nakuha siya, letter C. Makuha na to ang iyahang third term. Pero, dito makuha ang negative 5. Ang negative 5 atong focus. So, therefore, di siya factorable. Kaya wa na meet atong duha ka conditions. So, ang completing the square na concept, most commonly makita ni siya kung naatay perfect square trinomial. Ang perfect square trinomial depende ni siya sa atong mga square numbers. So, for example, naatay given 4x squared minus 8xy. So, kanina example, it could be, for example, ang problema ani ron, pangitaon ninyo kung unsay value ni C. So, pangitaon ninyo si C ani na example. Ang buhaton ninyo ani, kinahanglan ma-aware mo kung unsay process sa pagkukomplete sa square. Mao na siya ang target. So, na yung mga lilayang paagi sa pag-solve ni ini. I will just show you kung unsay mga common na mga ways sa pag-solve ani. First things first, you have to understand na nani siya gitawag na framework. Magsugod ni siya sa general form of quadratic equation or any form pero particularly a quadratic. As what I've shown you on the first video, mag-relay taan ni gihapon sa atong quadratic equation na or expression, pwede ra general quadratic expression na a squared or matawag siya square na to ang first term plus bx. So here I forgot to put, dapat x na siya. So may tabo 3x squared plus bx plus c. Mo relay gyapon ta sa ina na kuan, focus na mo ani para dili kayo siya ribog. So kani siya mo relay gyapon ta na form, itawag na siya quadratic form of one variable. So quadratic na ay 2 diha, one variable kay x ra gid atong variable ni ana. Ang a, ang b ug ang c, it could be any number. Ang numerical coefficient mo ng a ug b, ang c anato mo gitawag constant. Sa mga examples na naa sa inyong mga modules, ang basic na pangutana diha, pangitaon ninyo kung unsa atong i-add para mahimo siya perfect square trinomial. So I just have this kind of acronym PST. So karon magsugod ta sa pag-answer ni ini. First things first, again, ay mo kalimot kung unsa ang mga square numbers. Kung makaya ninyong memorize inyong multiplication table, much better.
So magsugod ta sa pag-elaborate lang sa atong gitawag na square numbers natay 1. Kung ato na siyang square, unsay square? By the way, what is a square? Square is just the idea kung atong i-multiply ang same number siyang kagalingon once. Balikon nako, multiply nimo ang usa ka number siyang kagalingon kausa. Ang iyahang symbol or iyahang representation is the square diha na number 2 diha na gamay. Ni raise siya or the exponent. So what does it mean? For example, 1 times 1 mahimo na siya og 1. If ang positive 2 kung ato na siya square, mahimo na siya og 2 times 2 equals 4. Ang goal ni ini, actually mas ma-appreciate ninyo ni siya kung ang real life example like ang pagpangita sa area sa usa ka lugar baron or usa ka area sa usa ka lote baron or something like painting or atong pangitaon, we have to optimize the space of a certain given expression or na given. So again, memorize ninyo dapat ang mga square numbers. So 3 times 3 we have 9. And so on and so forth. Never ending ni ang mga square numbers. 1, 4, 9, 16, 25, and so on and so forth. So ang pagbalik ni ana sa iyahang it's kani siya ang expanded form, gitawag siya expanded kay ato siyang multiply diretso. 1 times 1 1, 2 times 2 4, 3 times 3 9. Pero kung ganahan mo matawag na base form siya, inani yang form. So importante na siya ninyo na masabtan kay mo na tong gamiton sa pag-perfect sa square nato or completing the square. So magsugod na pud ta atong tanawon dinhi sa atong first example unsaon ni siya pagpangita sa atong constant. Mangitaon na nato, it just something to look for using the completing the square na method. First na concept, kinahanglan daw ang atong a anhi, yes, it should be equal to 1. So a should be equal to 1, meaning to say kani atong 4 anhi ato ni siyang kwaon. Ang kaning 4 ani dapat mahimo ni siya og 1 lagi na siya. So pwede na to siya i-divide 4 tanan. But there are cases na di siya pwede ma-divide og 4 tanan. Pero kung pwede, i-divide siya na to. So to make it simple lang, ato siyang i-divide og 4. Ang both ang duha ka terms na naa dinhi na given. So 4x squared minus 8xy. Kung atong i-divide og 4 tanan, ato lang ayan ang color para mas ma-emphasize siya. I-divide to 4. The remaining number could be x squared minus 2xy. Karon natay formula na pod na dapat natong di kalimtan. Kay we are looking for the constant. Aside from ang first na condition, a should be equal to 1, which is na-meet na nato. So natong condition ini, para makuha nato ang third term, ato na siyang i-divide by 2. Unya atong i-square. So kung si pasabot ana, sir, nanay siya. B all over 2 atong i-square. Ang atong b anha ay mo kalimot atong b din na mao ni siya negative 2y apil or ang kaning 2 o kaning y alabot ng y anha. Kay again kung nakabantay mo x ra gid na siya, x ra gid na. So therefore ang kanang x pabilin ang 2y atong apilon. So ang mahitabo ani mahimo na ni siya og ang 2 ana mo atong letter b, di ba? Mahimo na siya ang b or 2. Unya divide by 2. Then mahimo na siya og 1 atong square. The result will be
mahimo siya 1. So what will happen now is ato ning tanawon tarong niya x squared minus 2xy plus y squared. Okay na naman namantay squared diha daan. Namantay y diha daan na bilin. Atong i-divide ang 2 ra man gid siya. So ang atong i-add kay mao ni siya. Nag-add ta og pila y squared. So the result for this is actually the result of this is y squared pero butangan pa nato na siya 4. Kaya nanong 4 man sir? Kay napamaguni siya ikuan din eh. Napanay 4 diha. Sa kanina video, ato ang target ani karon is to understand ang ato ang general equation sa quadratic which is ax squared plus bx plus c using the factoring technique na AC method. Kung nakabantay mo, we already have a equals 1. Pero karon atong focus kay a equals or not equal to 1. So ang kalainan man gud first kay ang leading coefficient sa a. Ang a is the part of the general equation sa quadratic. Nya ang atong buhaton karon kay mag-factor ta. Factoring gihapon pero lahi siya kay ang atuang i-factored kay ang quadratic trinomial man siya na using or having a condition na ang atuang leading coefficient is equal to di na siya equal to 1. It could be equal to another number but not 1. So mo ipasabot ana. For example, let's have 5x squared plus 13x minus 6. Kanina example, kung nakabantay mo sa ato ang leading coefficient siya kung naa siya exponent ang iyahang variable na tupad. So we have here 5, ang number 5 ang ato ang leading coefficient. Masolve din nato using the x method niya. Focus ng takaron ang 5, dili siya pwede ma-simplify, di siya pwede ma-equals to 1 kay ang 13 og negative 6 man ang iyahang mga terms na coefficient na or tupad sa or sa iyahang expression itself pa, dili siya ma-simplify. Now, ang ato ang hunaon sa kanina example kay ang mga parts sa iyang general form, ang A, ang B, ug ang C. And we will use the X method. We have to draw an X sign and then as you can see, we have to focus sa ato ang ax squared plus bx plus c na general quadratic equation or expression. And then this is the framework. Ang atuang upper part sa atuang x na sign kay AC, ang ubos kay B, ang duha ka kuan diha number sa left ug sa right mga factors na. We have factor 1 ug factor 2. Focus ta karon sa A ug sa C. Ang kaning duha, ang A ug ang C, ang gipasabot ra gid niini kay gimultiply siya basta magtupad. So AC, the product of our leading coefficient and the constant. And then atuan nang atuan na siyang tungaon or atuang ilahi ang duha ka product manang duha ka factors nato. And then focus ta after sa tong middle coefficient which is letter B ang iya. Kung naka-remember mo, as you can recall, sa first video, I already give you an idea. Kung mag-multiply tag duha ka factors, let's say P ang usa, Q ang usa, ang product niya na kay C, which is the constant. Kung ato nang i-add, ang ihang sum kay B, which is the middle coefficient. Same ra na siya ani sa ato ang X method. Sa atong example na gihatag kaning 5x squared plus 13x minus 6. The only difference kay
nagamit na tag symbol ni ini. Now, the second step is to use or to manipulate. Let's have 5 times negative 6 equals negative 30. Afterwards, let's have our b here, which is positive 13. So, again, you have to understand now natay gitawag na framework na falohon, template sa atong pag-solve. So, we have here positive 13 ang atong middle na coefficient. And ang atoa pong bag-o na matawag siya bag-o na c. Kaya multiply man siya gikan, we have negative 30. And this kind of number, ginahang gyapon nato ni siya pangitaog p o q. Ang factor 1 o ang factor 2. So, you must master, if di lang mo master, ma-familiarize lang ninyo ang inyong multiplication table. Let's try, ato ra siya ang i-try, negative 2 o positive 15. Kaya na yung mga times na dili ni maway ang factors po. Negative 2 times 15, maka-check ta sa first condition, kaya negative 30 magina siya. Now, let's check kung ang ato ang second condition, mo-meet ba siya. Ang second condition, kung ato siyang i-add or atong i-plus, negative 2 plus 15 is 13 bagyod siya, which is correct. So, na-meet niya ang atong mga conditions. Now, the next step is to write the factor 1, which is negative 2, and the factor 2, which is positive 15. Sa kanina example, nakuha na nato ang ato ang template, ato ang framework. Karon, ang final step is the idea of trial and error. Nanong trial and error man? Di man good ta 100% sigurado ni ini. Ang atong buhaton, magamit tag duha ka parentheses, and we must focus on the negative 2 and positive 15. Ang ato ang target is to get a product of negative 2 and positive 13. Pangitaon na nato sa atong parentheses kung asa na siya makitaan, we must think of that kind of concept. Ato na siyang i-check. For example, I have here the 2 arrows. Ang tunga dapat mahimo siya negative 2. So, negative 2 times 1 is negative 2. So, karon ang wala na to ang positive 15. Think of a number kung atong i-multiply sa positive 5 is positive 13. If you think of it as positive 3, you are correct. So, sakto na siya. So, we have now 5x minus 2 times x plus 3. So, karon na ang atuang duha ka monomial or duha ka ma-multiply. But we must think 5 times 3 bagi na siya, and the result is 15. To check our trial and error method, atong i-check, we have to use the FOIL method. Ang FOIL method, gi-introduce ni sa grade 7, karon ato lang ni siya i-recall. The FOIL method is very, very important kay maka-verify man tan ini. So, kani ako ang gutangan og smile ani, matlaw siya smile. Kung ato ni siyang distribute nato ang mga terms ni ini, we can use the FOIL method, which the abbreviation is first, outer, inner, and last. Kani siya na method is very effective to check kung mo arrive ba gid ta sa to ang quadratic trinomial. First, 5x times x, 5x, og sunod kay ang outer, 5x times 3. Sunod, ang pinaka-core niya, pinaka-inner, negative 2 times x, o ang pinaka-last, negative 2 times 3. So, kung mo arrive mo sa 5x squared plus 13x minus 6, therefore, sakto ang ato ang answer.